Nakuyawan ng mga residente sa Romandia Street, Kalinan Poblasyon, Kalinan District, Davao City, pasado las 10 kagabi, Agosto 7, human milanog ang kusog nga pagbusikad sa gituohang eksplosibo. Muna siya ang ikuan daw ni buto dapita. Tungod sa kakusog sa impak sa pagbusikad, nalagpot pa kining atok ug natumba ang motorsiklo. Sa laing anggulo sa video, makita kining lalaki nga nagkulob daplin sa dalan at tubangan sa sirado nga salon nga nagkadugo nga gigakos sa babae nga hinay-hinay nawan-an sa iyang panimuot. Uy, napagoy isa dito. Makita sab sa unahan ang usa ka lalaki nga naghayang ug nagkadugo. Nahitabo ang pagbusikad sa gawas sa resto bar sa lugar. Pangtabang dayon sa mga rescuer ang mga biktima ug daling gipangdala sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Anasab sa lugar ang mga pulis sa Kalinan Police Station aron masiguro ang seguridad sa katawhan human sa pagbusikad. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, mupauli na unta ang mga biktima dihang nakita og gihiling sa usa sa mga biktima ang usa ka plastic cellophane bag nga gisab-it sa bintana nga nagsiga ang sulod. Pero sa wala damha, kalit kining mibusikad nga perting kusuga. Pila sa kapulisan ang namatay nga si Romnick Nortarte, 31 anyos, nga residente sa Sitio Acacia, Barangay Tamugan, Marilog District ning syudad, ug ang mga naangol nga sila Emilita Aligarme, 48 anyos, taga Purok 23, Pausta Poblasyon, Kalinan, Loribeth Tuting Nokyo, 50 anyos, taga Sitio Acacia, Lower Tamugan, Marilog District ning syudad, ug Ray Agliones, 32 anyos, nga taga Inichaymaa, Davao City. Tulo sa mga biktima magparyente samtang usa niini kasamtangan nga uyab sa tag-iya sa resto bar nga usa ka Mona Lisa Aligarme Melhem, 31 anyos, nga residente rasab sa lugar. Pasado las 9 kaganyang buntag, gikordonang nga naabtan sa mga taga-explosive ordnance disposal kun EOD ang lugar. Makita sab sa lugar ang mga sakop sa Kalinan PNP, Task Force Davao ug Davao City Forensic Unit. Kadungog na ko sa butom, abi manggod na mo og sunog mao to ni ning gawas ni. Unya, mao naman ti ako ang natanawan nga ang katong babae diri wala pa ko kabantay atong lalaki. Unya tingala ko nganong dili siya mo tindog, nagakos-gakos di siya ato ihang ambot kay sa matud pa sa iyahang pagumangkon mag-agaw man dato sila. Oh, unya gakos di siya atong lalaki kay nakaito mga lalaki ngit-ngit baya ko di ana. Oh, nya pagtan-aw pud nako dinha sa pikas naapoy sa marandiha. Natingala gani ko kay kusog kay ang impact na ni crack man gani to ang mga sudlanan og mga biskwit ug sigarilyo sa nya nahulog pud ang fluorescent pero wala ra nabuak, nahulog gid sa salon. Tungtong din ako diri kalit nagbuto. Abi pud nako suga na mo ang nibuto. Pag tingala ko pagtagtaod, nalan may kalit diri duol sa kuang nga babae. Ni ana siya nga unsa daw tong nibuto. Nako nga ambot lang pud niya tingal pagtagtaod ni sulod jud siya diri ana siya sa kuang. Kaya pangirig naman ko, tag-ana din niya siya nga. Nasamdan ko, ano siya sayang naong. Nasamdan ko, na anak po guti, nasamdan, ano ko, naidugo pati. Diri sa iyang naong, pero murag napiksan lang dugo siya ba. Nya pagkahuman, na anak din ko sa iyang. Nagagas-agas naman iyang dugo diri Nansaan pag ako ang tiil, nansaan sa iyang dugo. Nya pagkatitad, nakakita na po kong lalaki, nga samdan. Draaga na siya ba wala siya kabalog unsay angay niyang buhaton. Sumala sa mga residente, usa ka kusog nga pagbusikad ang ilang nadungog dinhing dapita nga nakapakuyaw kanila. Makita pa ang danyos sa nibusikad nga eksplosibo. Usa ang kumpirmadong patay samtang tulo ang naangol sa insidente. Hala ni Police Major Ricky Ubenza, ang hepe sa Kalinan Police Station nga love triangle o crime of passion ang usa sa posibleng motibo sa pagpamumba. Dunay duha ka persons of interest ang kapulisan, din usa sa mga suspect ex-boyfriend sa tag-iya sa resto bar nga si Mona Lisa. According ba sa atong witness katong owner ng resto bar, alas 10 pa lang katuyang ex-boyfriend nagasunod-sunod siya dito pa lang sa Pausta. Mag-attempt na sila og kaning ilang giris lang kinabuhi no kaning tawagan giligsan sila pero until dire was laka pa nga gisundan daw sila ng atong suspect karon kato atong mga biktima mga relatives sa atong owner sa resto bar pauliay na to sila tapos na sila napansin nga
nagasiga daw sa cellophane. So upon verification lang mo to ni busikad dayon tong nasa cellophane sa sulod. Gikonsidera sa EOD nga usa ka improvised explosive device kun IED ang nibusikad. Ang ginaingon pa sa to ang EOD, black powder lang siya pulbura no? Nga gi-improvise kaya siya nagkuan. Murag nga na no, dilamita siya. On board sila sa pulang kotse nga sakyanan. Gibaba lang sila somewhere dito sa unahan. Nagbaktas sila padulong diri. Pero pag exit nila, motor na yung exit way ng suspect. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga aduna nay mga pagpanghulga nga nadawat si Mona Lisa gikan sa ex-boyfriend nga usa ka negosyante. Aya pa nahitabo ang insidente. Nana po yung blatter ni sa barangay o sa police station. Kaya matud pa 2 months silang nag-break na ni nga suspect na to. O kato pong nakuhaan sa mga yang account, no, katong gihatag sa biktima, ito yung owner no, na doon na to na-identify. Kanya to ang owner sa Resto Bar nga since pa dahil sa tagom sila, atong first niya nga iyang boyfriend, gipadunggab sa daning kaning atong suspect karon. So nana sila yung mga personal grudge sa kay dili makipagbitiw sa iya atong suspect. Sa yung owner is 2 months lang sila. So kay nagapangulata man ni siya kaya iyang gibulagan. Pero dili madawat sa katuyahang boyfriend. Kaya mo na ni ginabuhat niya. Daga na siya threat. Naglusad na og hot pursuit operation ang kapulisan batok sa mga suspect nga responsable sa pagpamumba. Kasong murder of frustrated murder ang ipasaka batok sa mga responsable. Padayon ang investigasyon sa kapulisan, lakip sa gihiling ang mga CCTV camera sa kasikbit nga mga establishments na makatabang sa pagsulbad sa kaso. Napektuhan sab ang ubang business establishment sa lugar sanglit dili kini maka-operate karong adlaw. Luyo sa halos sunod-sunod nga panghitabo sa Kalinan, Davao City, gipasalig ni Police Major Benza nga dili angay mabalaka ang mga residente kay kanunay ang pagpaningkamot sa kapulisan aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa kalinan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe,